Gibana-bana ang mukabat sa 1.6 billion pesos ang damyo sa nahitabong sunog sa NCCC Mall Davao nga miulbo kaniadtong adlaw Sabado. Kini ang giingon ni Fire Superintendent Honey Fritz Alagano, Davao City Fire Marshal atul sa gipahigayong AFP-PNP presscon. Dugang sigon ni Alagano nga nagsugod usab ang sunog sa third floor furniture area apan dili pa masuta og unsa hinungdan sa sunog. May dalawang information na nanggaling po sa ceiling yung apoy na tumulo. And may nagsasabi din na galing sa floor. So we will find it out if maklear na yung exact origin ng fire natin. The origin is at the furniture area ng third floor ng mall. Aron mapadayon ang investigasyon sa maong sunog, gi-endorso sa Bureau of Fire Protection kun BFP Davao ngadto sa National Headquarters ang maong insidente tungod sa kadako sa damyos ug sa kadaghan sa casualties. Nasa estimated damage tayo ng 1.6 billion. So it's beyond our jurisdiction. In-endorse na po natin yan sa National Headquarters. Kasi yung limit lang natin is 60 million estimated damage. Based sa ating estimated damage and based sa number of fatalities, sa kanila na po yung jurisdiction. So anytime this week, darating yung ating task force. Composed of DILG, BFP, DOJ, NBI, and CIDG Davao. Sa karon, temporaryong giundang ang search and retrieval operations tungod unstable ang building ug wala pa schedule kung kanusa nila ibalik ang maong operasyon. Gani sigon ni Alagano nga makig-koordinar pa usab sila sa building official kung i-demolish ba o dili ang NCCC Mall Davao. We temporarily suspend the search and retrieval because kahapon at around 9:45 AM may narinig po tayo nga malaking pagsabog doon sa loob. So yung kinatayuan ng ating mga search and retrieval team medyo nag-shake siya. So, our Grand Commander decided to suspend the search and retrieval. Karong adlaw, adunay buhaton nga dialogo kauban ang kabanay sa mga biktima, NCCC ug SSI Management, Local Chief Executive ug BFP. Kasama mo sa balita, Radyo Manrens Barbarona, Tatak RMN. Tatak RMN.